Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Hesus o gisultihan mahitungod sa gingharian sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasalop na ang adlaw, nanuol kang Hesus ang 12 ka tinun-an og miingon, "Paadtua ang mga tawo sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan, kay hilit kining dapita." Apan miingon si Hesus kanila, "Kamo ang maghatag kanilag pagkaon." Sila nanubag, "5 ra ka pan og 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami og mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana?" Didto may mga 5,000 ka tawo. Unya miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, "Palingkura ang mga tawo og papunduka sa tinagkalim-an." Gituman kini sa mga tinun-an ug gipalingkod silang tanan. Mikuha si Hesus sa 5 ka pan ug sa 2 ka isda ug miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon og nangabusog silang tanan, ug human niini nakahipos ang mga tinun-an ug napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pagkaon mao gid ni ang sentro sa atong kinabuhi. Basta kaon na gani ang atong pangitaon, ang tugbang gid ana mao ang kinabuhi. Mao nang manginabuhi ta para naatay makaon. Pero ang tinuod gid ang pagkaon, dili nang pagkaon nga para laslawas. Ang pagkaon gyud nga tinud-anay mao ang pagkaon nga makabuhi sa atong kalag, kanang maghatag og kinabuhing way katapusan. Mao na diri sa atong unang pagbasa ang gihisgutan ang pari nga si Melchizedek. Ngano man si Melchizedek way sinugdanan og way katapusan nga makita. Wa siya'y ginikanan, wa sad hibaw-i diin siya padulong pagkahuman. Pero diha na siya pag-abot na ni Abraham. Gani iyang gipanalanginan si Abraham. Kinabuhi na nga way katapusan. Nya diri sa atong tubag sa Salmo, gihisgutan ang pari nga mao si Hesus nga kaliwat sa laray ni Melchizedek. Pasabot, ang pagkapari di ay mao di ay nay tinuod nga maghatag og kinabuhing way katapusan. Nya kining pagkapari o kining Eukaristiya diin atong dawaton si Kristo sa lawas og dugo, kuan sa ni sila sumpay kay ang makapahimo ni Kristo nga buhi panahon sa Santos nga Eukaristiya mao man ang pari. Nya kita sa mga Katoliko, ang atong bunyag naghatag sa na nato pag-ambit sa pagkapari ni Hesus. So kung atong i-connect sa Ebanghelyo, si Hesus mao'y pari, iyang gihimo ang pan ug ang isda nga ang 5 ka pan ug 2 ka isda nga makabusog sa tanang tao, pero nigamit siya og mga apostoles. Humanyag pikas, iyang gihatag sa mga tinun-an nga ilang gidistribute ngadto sa katawhan. Muna kami sang mga pari, sama nako, nahimo sad kong kaliwat ni Melchizedek. Niambit ko sa pagkaway katapusan, way sinugdanan sa pagkapari ni Kristo. Ug mao ni ang makabusog sa kalibutan. Ang gigutom nga kalibutan mabusog pinaagi niining maong pan, nining maong pagkaon nga ihatag ni Kristo. Kining Eukaristiya, mao ni siya ang simbolo sa pan. Pero sama sad sa mga apostoles, pag abot na gid silang kinabuhi, sila mismo nahimo sang pagkaon ngadto sa uban. O giunsa man nila pagpakaon ang mga tao sa dihang wa na si Kristo, ilang gipuy-an ang ilang kinabuhi isip mga pari. Di ba ang pari magitig pakalawat, no? Nalan tayo Eucharistic lay ministers nga motabang-tabang, pero tungod na sa pari nga mihatag nilag authority. So ang pari gyud tigpakaon. So kining pagpakaon, trabaho nis pari. Kamong mga inahan nga ni aron dinhi, mipakaon ba mo sa inyong mga anak? Mipakaon mo? Kana pari mo. Ang amahan, mipakaon bas mga anak? Kana pari sad ka. Unya, unsaon man kung ang atong mga leaders sama sa atong mga politicians dili na mo pakaon sa mga kabos, adi na na sila pari nga laray ni Melchizedek, pari na na sila sa yawa. Na mo na nailisod mahimutang pari sa yawa. Nilingha imong tupad. Inakinsa man kang pari ron, pari ka ni Hesus o pari si yawa. Ana. Nindot kay na siya kay maka-check ta. Mao bitaw nga ang pari doon na na siya duha ka functions nga akong isigig tudlo. Og unsa may function sa pari or functions, kana gyung double A, ampo ug antos. Ang ampo kining mga pangadjion, kining misa nya, inig translate ni ini adto na nis pag-antos. Ug unsa may antosono nato? Ang pag-alagad sa atong isig katawo, ang pagpakaon. Alagad, pagpakaon nila og pagkaon nga langit nun og pagkaon nga lawas nun. Kana ihatag gina nato. Unsa maroy gikinahanglan sa atong parokya? Unsa man? Slot. Nya kamo sang naay slot, inyong pakanon ang parokya. Namo ikapalit og slot. Atong si Tio MM para tukod atog balay kay kuwangan pamtag balay. O sige, patarog koan. Hatag katong slot nato sa miaging pista. Bahala nagwa to mahurot. Basta wa na to. Close na to. Pero karon ato si Tio MM. O inana. Ah, sige lang yapon taghatag haron ma-exercise ang pagkapari. Kanang inyong silingan nga gigutom, kanang inyong silingan nga way balay, og inyo nang butangag balay, takuran ninyo og arang-arang nga balay, nya inyong pakanon, na-exercise ang pagkapari. Nya diha ka magantos. Ngano man, ang atong kwarta, ang atong bahandi, mahurot-hurot magina kung ato yung tabangan ang tanan nga mga gigutom. Sama din sa atong misa, ang Eukaristiya, ang atong hustiyas, mahurot gina tungod kay naay daghang mukaon kuyog nato. Pero ay kabalaka, ang Ginoo say muhatag ana og bendisyon aron di ta mahutdan. Og giunsa man ni Kristo ang ilang pagpakaos, pan og isda, dunay sobra nga 12 kabukag. Maunay buhat sa Ginoo. Maunay kahibulungan nga buhat sa Ginoo. O kung nakasentro ta diha og nagbuhat ta, wala na tayong hahanapin pa. Mahimo sa tang lawas og dugo ni Kristo ngadto sa uban. Tawgo na sa tag Corpus Christi. Kaya nga naman, nahimo sa tang pagkaon, nahimo tang pari ngadto sa atong isig katawo.